makaigsunan kini atong kinabuhi dili ni competition, dili ni pakitaay, dili ni pakitaay makaigsunan og may buhat. Gani ang Bible nagsulti nga kung mutabang kasi mo istig ka tao, kung gamit nimo imong isa ka kamot, kung mahimo wa kabalo ang isa ka kamot. Makaigsunan ang atong pinaka-perfect audience mao ang Dios. Nga kining nagtan-aw nato sa tago, makaigsunan. Kung ang atong kinaya makaigsunan nga ang ato say gustong nga may tabo nga daghang mga taong makaila nato, makakita nato kung unsa ka, kung kinsa ka. Okay man na siya, pero ang pangutana diya makaigsunan, okay ba sa Dios? Unang-una, ang imong kasing-kasing tinguha nimo nga magpasidungog kas Ginoo. Naay nakakitag sa wa. Importante, motivated ka sa maayong buhat tungod kay ang Dios mo'y imong gilid.